Mga business establishment sa Lapu-Lapu City nga mipatuman gayud sa 20% nga diskwento alang sa mga senior citizens, gipamutangan og senior citizens friendly sticker sa lokal nga kagamhanan. Matud ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon, Chair sa Committee on Social Services, Senior Citizens and PWD, nga gihimo nila kini aron makapaikag sa uban pang mga patigayon nga mutuman sa balaod nga nalatid sa Republic Act 9994 from the Expanded Senior Citizens Act. Sa samang paagi, madasig usab ang mga senior citizens nga adto lang gyud mopalit sa mga establisyemento nga may senior citizens friendly sticker. Dugang ni Quezon, ubay-ubay na ang ilang nadawat nga reklamo batok sa duha ka mga pharmacy sa Dakbayan nga matud pa wa mutuman sa 20% nga diskwento. Ang butika nga unang gireklamo naluwatan na og cease and desist order sa lokal nga kagamhanan sa Lapu-Lapu City. Pero na-lifted na to siya because they were able to comply. Na after that, there's another one na po nga gireklamo. So, makisurya na po ko ari sa among BPLO or the Business Permit and Licensing Office na to look into this kanang complaint na po.